Message, Proverbios 3, si Jehova dili motugot sa kalag sa taong mataro nga magutom. Apan ipahilayo niya ang tinguha sa dautan. Promise, Deuteronomio 28:9. Magapalig-on kanimo si Jehova aron mahimo ka nga katawhan nga balaan. Alang kaniya, ingon sa gipanumpa niya kanimo. Kung pagabantayan mo ang mga sugo ni Jehova nga imong Dios ug lakaw ka sa iyang mga dalan. Kuman, Mateo 10:31. Busa ayaw kamo pagkahadlok, kamo labaw pagbili kay sa daghang mga langgam. Kuman. Warning, Mateo 8:20. Apan bisan kinsa nga magapatalinghob niining akong mga pulong o dili magatuman niini may sama siya sa usa ka tawo buang-buang nga nagatupod sa iyang balay babaw sa balas. Ug unya mibundak ang ulan o mibulog ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak niadtong balaya ug kadto napukan ug dako gayud ang iyang pagkapukan. So application. Unsay gingon sa pulong sa Dios? Si Jehova dili motugot sa kalag sa taong mataro nga magutom. So dako kay bintaha mga higalan, no? Apan ipahilayo niya ang tinguha sa dautan. So glory to God. No nga dili gid kita magutom, pero wala po nang ingon ang Ginoo nga ang dili lang po ta mulihok kita. Wala po nagtudlo ang Ginoo nga magtinapulan ta. Sige hunda lihok tao kay tabangan ko ikaw. So ang taong tapulan dili naging po sa pulong sa Ginoo, ang taong tapulan daw dili angay pakaunon. So mulihok kita, no? Ang promise niya sa Deuteronomio 28:9, magapalig-on kanimo si Jehova aron mahimo ka nga katawhan nga balaan. So ano yung mga higala? Magapalig-on si Jehova. So kung wala ra kita mahimo, kung wala gid ang Ginoo, so siya ang mapalig-on ka nato na Lord, maabot man mga pagsulay sa among kinabuhi, sa akong kinabuhi, lig-on ako, no? Kay siya ang mulig-on ka nato. Maabot mga pagsulay, maabot mga trials, maabot mga circumstansya, mga problema, mga gubat sa kinabuhi, lig-on ako, Lord, no? Siya gid ang magapalig-on nini. Ngayon din sa Deuteronomio 28:9, magapalig-on kanimo si Jehova aron himo ka nga katawhan nga balaan, no? Wala kita mahimo mga higala kung wala jud ang Ginoo. Alang kaniya ingon sa gipanumpa niya kanimo kung pagabantayan mo ang mga sugo ni Jehova nga imong Dios o maglakaw ka sa iyang mga dalan. So unsa man dalan atong subayan? Dalan sa kangit-ngit o dalan sa kahayag? Ara ta sa dalan sa kahayag. O ang magbanwag niini mao ang pulong sa Ginoo. Lamparahan, no? Mo ni atong subayon. Unsa niingon ang pulong sa Ginoo? Niingon ang Ginoo, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makato sa mahan gawas kung pinagi kanako. Si Jesus Christ ning inana mga higala. No? Na magalakaw ka ta sa iyang dalan kamatuoran. No? Aton lakwan kahayag dili kangit-ngit. Ang kahayag mo banwag mo niyang pulong, lamparahan sa atong mga tiil, mo atong lakwan. Dili ta mapandol, no? Dili ta magalakaw di sa kangit-ngit. Ug unya mibundak arita sa warning Mateo 8:20. Mateo 8:26 sorry. Apan bisan kinsa nga magapatalinghog niining akong mga pulong ug dili magatuman niini may sama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagatukod siyang balay babaw sa balas.
So inaana no, kung kita daw sa pulong sa Ginoo dili ta magatuman nini. Sama daw kita sa buong ang taong nagtukod sa balas. Unsa man na siya? Kung aduna pa gani kay, warning ha, kung aduna pa gani kay wala pa gi-surrender sa Ginoo, bisan pag nagpabautismo ka, bisan pag kada ko naga-church ka, unya og naa pa kay wala iga-surrender sa Dios mo na imong balas. Naa kay bisyo sa tago, naa kay gibuhat sa tago, naa kay gihuna-unang adili maayo si mo sa katawo. Kinani imo gina-surrender tanan. Unsa na? I surrender all. I surrender all. All today, my Jesus, Savior, I surrender all. No, surrender all. Surrender all. Hello, kaway-kaway naman dyan. I-surrender all. No? No. Og unya, may bundak ang ulan, og may bulog ang mga baha, og mihuros ang mga hangin, og na, may hapak ni atong balaya, og kadto napukan. Og dako kayo na iyang pagkapukan. So, anay no? Nga kung ang imuhang kinabuhi natukod, gitawag singon nga, kung ang kinabuhi sa usa ka tawo, nga gitawag siya kung nagpasakop na siya, unya kung naa pa siya gunitan, naa pa siya wala isurrender sa Ginoo, maunay balas sa imong kinabuhi mga higala. Kay mubulog ang baha, dali ra na, ug mubalas, muulan, bagyuhon, muundang lang dayon, balas sa kinabuhi. Kung sa pamay na ani mo gigunit-gunitan karon, ikaw kunuhay nangalagan og Dios, nya imong ginagunit-gunitan, buhiin na isurrender na sa Ginoo. Kay maunay balas sa imong kinabuhi. Basin gilimbungan lang ka sa imong hunahuna. Basin. Muna nga, di kitang palimbong sa yawa. No? Buhatan na ni, kay waman kita. O, pero nakakita ang Ginoo niya na. Ang Ginoo magsusi sa hunahuna, o kasing-kasing. Hello. Ang matamaan, bato-bato sa langit, ang matamaan, buti nga. Kaway-kaway naman dyan. So, glory to God. Atong i-apply sa atong kinabuhi nga wala tay taguan. Application, wala tay taguan sa atong kinabuhi kay Ginoo ni balon niini. Ang daang mga butang nangagi na. Ang bag-ong mga butang niabot na. So, glory to God. God bless.